Daghan ba kag mga higala, daghan ba kag mga amigo or mga amiga, dapat ka makahibalo nga usahay sila makatabang para sa atong kaugmaon. Usahay pod sila makaguba sa ato ang kinabuhi. Maayong buntag kini si Pastor Janin Carges mo na paghisgutan nato karon sa ato ang daily devotional. Akong i-share ninyo ang verse sa 1 Corinthians 15:33. Ingon si Paul, "Do not be deceived, evil company corrupts good habits." Ang Ginoo magapanalangin sa yahang mga pulong. Musugot tag sa dili daghan tag mga higala. Natay mga friends nga duol sa Ginoo, naputay mga friends nga dili kayo na nakaduol sa Ginoo. Natay mga friends sa school, sa trabahoan, sa church, sa silingan. Natay mga higala nga gi-consider nato nga mga best friend yun kayo nato. Mga duol kay sa tong kasing-kasing. Sila tong mga tao nga ginatagaan natong taas kay nga time every day or every week baka sila tong mga tao nga dunay impact sa atong kinabuhi. Naputay mga friend nga acquaintance lang, mga higala nga dili kay nato suod pero may istorya nato usahay. Mo ni sila mga classmate usahay nato, mga kauban sa trabaho or mga silingan baka or makanaba masugat ni muda sa dalan everyday. Pero sa kabalo ka, kinsa ang mga tao nga ginatagaan natong time most of the time? Mga tao nga kanunay nato madungog, sila tong mga tao nga dakog impluwensya sa atong kinabuhi. Ug isa dinhi atong mga higala. Musugot kag sa dili atong mga higala man gud, mao man atong ginasharean usay sa atong problema sa mga family problems, problema sa eskwelahan, no? Atong mga higala ang madali-dali natog bunlot kung asa ta gusto magpahungaw sa atong gibati. So musugot kag sa dili sa gihapon, dako sila influence sa imong kinabuhi, wala lang ka kahibalo. Kahibalo ba ka nga dako sila part sa imong future. Daghan sa mga tao nga naguba ilang kinabuhi tungod sa dili mao nga mga influence sa mga barkada. Daghan po mga tao nga nahimong successful tungod sa maayo nga impluwensya sa ilahang mga barkada. In fact, isa sa mga concrete nga proof ani si King David, isa sa gigamit sa Ginoo sa nga para mahimong successful si King David sa iyang pagkahari, no? Si Jonathan, nahimong best friend ni David si Jonathan. Hinungdan nga daghag higayon nga giluwas ni Jonathan ang life ni David, iyang gina-advisean si David, nahimong kasumbungan ni David sa mga problema pud si Jonathan. The same pud sa imuhang kinabuhi. Kay balo ba ka ang sakto nga impluwensya nga mga higala, sila nang mahimong hagdanan nimo pasaka sa imuhang mga pangandoy ug sa katuyuan sa Ginoo imong kinabuhi. On the other side, ang mga higala pod nga dili mao nga mga influence ay lang nahatag sa imong kinabuhi. Hibalo ba ka sila ning ang mga bangag pabalik sa ubos nimo nga kahimtang. Actually, dako gyud nga distraction once ang atong kinabuhi maguba tungod sa di mao nga mga influence. Now, gusto na ko mahimo kang selective. Actually mo ni advice dining Paul, mahimo kang selective sa mga friends nimo. Pangitaa ang mga higala nga makatabang pag-build up sa imong karakter, pag-build up sa imong self-esteem, sa pagpalig-on sa imong emotion. Labi na tong mga higala nga makapaduol nimo sa Ginoo. Dako kay to sila tabang nimo. On the other side, likay ang mga tao or mga higala nga naay dili mao nga mga influence nga mahatag nimo. Labi na tong mga higala nga dili maayo ang mga expressions nga ginabuhian, mga tao nga nagabuhi og mga bad words, mga tao nga naay dili mao nga mga binuhatan or activities, mga higala nga mga worldly kay sa tanan, kalibutanhon kay sa tanan. Pwede ka makighigala nila pero kuhai imong panahon nila. I-spend imong mga time, most sa imong time ngadto sa mga tao nga naay matabang nimo, naay impact sa imong kinabuhi, maka build up sa imong kinabuhi. Labi na ni adto mga tao nga makapaduol nimo sa Ginoo. Munang advantage kayo kung naa kay mga higala sa mga higala nga duol sa Ginoo, mga Kristohanon. Dili lang sila mahimong good influence nimo, mahimo pud sila nimong kaduulan, mga ikag mga biblical advice. Abi nimo labaw sa tanan, maka-pray sila nimo.
makaampo sila nimo. Nakay kateksan, nakay katsatan tungang gabi mga ikag pre-request, mga ikag comfort sa Ginoo. And you know what, usahay biya dili na effective atong prayer tungod kay gusto sa Ginoo nga magpatabang ta sa atong mga higala o mga laing tao para ampuan ta nila. So higala igsoon unta mangita tag higala nga makatabang nato, labi na makapaduol nato sa Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin nimo magampu tas katapusan. Amahan, salamat sa imong reminder karong gabi una Ginoo sa kaimportante Lord nga mangita mig mga higala pod Ginoo nga makatabang namo sa espirituhanon nga bahin. Mga higala Lord nga kabalo mo badlong namo kung dili na mao among gibuhat. Tudloy mi Ginoo usab nga nami courage Lord nga muhinihinay mig let go og mulaylo Lord sa mga tao o higala, bisan mga higala na mo Ginoo nga nakahatag og dili mao nga influence sa among kinabuhi. Amahan, panalangin ni Lord among desisyon o pasaylo amis mga sala nga sa mga higayon Ginoo nga nadalami sa di mao nga mga impluwensya ug natalikdan kanamo. Pero Lord, paminawa mo desisyon karon ikaw magapanalangin niini sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.